That's close to inciting to sedition, so investigate namin sila. Yung mga ganyang klaseng salita has no place in a civil society. We will go for truth, accountability, and justice, and go through the due process kung sino man kailangan mahatulan dito. Some would say, sir, na by the fact na pinoprobe po sila, that would be curtailing their freedom of expression. Any response? There is with the freedom of expression comes a sense of responsibility. So calling an act of sedition is not curtailing, it's dangerous to the state, di ba? So yung mga ganyan, every citizen is accorded the right to free speech, but they must have the corresponding responsibility to behave in all civility. So, kumbaga, doon ay katungod ang mga tao. Tanan ta, doon ay katungod nga musulti, pero dili ta pwedeng musulti nga BBM resign, ana? Ana ang tunada. Okay. Ang pagsulti ko o pagpanawagan nga BBM resign, ang yang ginapuntuan ni katong garali ha. Pero moro man ang tinguga og diri ko magralilari ko atubangan aning punuas pamuil may ga. Ano ba magpa-print ka ro mga tagsako bo nya ato nang butangan diag BBM resign nya bidyuhan ato. It's the same mga higala no. Parehara na, no? Unya pag manawagan dahil nga naog na lang presidente. Sedition din na. Minaw mga kaubanan at mga katropa rong mga kapulisan, sundaluhan, abogado. Pag muingon ko pananglitan, well, mutuo ko pananglitan, mutuo ko pananglitan ha. Mutuo kong Aimee. O mas makaayo nga munaog si Bongbong, BBM resign, BBM resign. Sedisyon na. Ha? Unya, kulang pa gid akong gisulti karon. Taon-taon paghuman og programa, maggupit kog sako. Akong pinturahan mga ikalasama sa ginabuhat ang mga progresibong pundok, mga bayad muna, mga anak pangit, no? Ako nang buhaton. Nya magbutang ko BBM resign, nya magsinggit-singgit ko di atubangan anang pamuil. Sedisyon gyapon na siya. Ha? Pwede. Sedisyon magyapon na siya. So, naaday karoy kuan? Naaday karoy limit mga higala. Tingali kung nagbitbit ko dihag baril, no, nya nidagan ko paingon sa Malacan niya mga higala, nya batu-batuhan no arak-arakan ko na di wala illegal na. Pero kung I am expressing my dissatisfaction, og moingon ko mas maayo pang wa kabong. Mana ko. Mas maayo pang mukanaog kabong. Makaingon ka di ay mga higala nga sedisyoning ako. Tarungan na siya Secretary John Vic Remulla. Sobraan na po magtutoy po. Ano nyo tanawan ng Pilipinas, di na ni maagwantan pati akuan mga higala isda tag 500 ng kilo na usan naman ni oy.